Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama, kinigapang inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad, mangumusta ka ninyong tanan. O sa tarang mga kaiksunan mga kasama, awagong kamo nga gamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mahigala mga kasama, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Damian. Kinigibuhat ang duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Damian. Kini bitaw mag-usab-usab bitaw ang desisyon ba usahay makapikon. Mao ni kabuang sa kong asawa. Pero aron inyo gyud masabtan nganong kabuang ko na iyang desisyon no. Pero nganong unsa ni problema nako. Inaniyo nako pagsugod ang mga panghitabo samtang didto sa Pedro kay inom-inom mi og fighter 50. Ang lingaw-lingaw mi kanta. Bro, may ini kada may kanta tawi gimingaw ko aning kanta nga among gihimong Kuya Gilid Dilmar be. Oh, gingaw kani usam ko tani. Giusab ni namog himo-himo be daray. Kadang katong naglili si Inday. Nagdali si Inday. Okay. Sabi asra mo bura sa man be klaro sa. Kada nagdali si Inday. Agi ira. Ini Kato ganina, saktor to. sakto na. Nagdali si Inday, kay mo tanaw sini. Tang dang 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 dang. Sa dihang misulod, ako dayon siyang gisunod. May swerte ra usab, kay kamera ang nagkatupad. Sa iyang kahumot, gisignit kong iyang kamot. May katawa o matod pa. Sige, buhiin niya, di ba mapriso ka? Ay, ay, ay. Sa hapit na matapos, pagkalami sa istorya. Toring-dong, toring-dong, toring-dong. Nakuha ang bandira, patay usab ang nagdala. Toring-dong, toring-dong, toring-dong. Umitindog siya, kay makigpanuri sa plaza. O dito na, unsay nahitabo. Butlo, butlo, butlo. Wako'y labot. Ay, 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 ay. Sa hapit na matapos, pagkalami sa istorya. Nakuha ang bandira, patay usab ang nagdala. Og mitindog siya, kay nakigpanuri sa plaza. Og dito na, unsay nahitabo. Butlo, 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 lubot. Alaot nga pagkabulak. Pagkaanugon way puto. Anugon ang iyang bunga. Iyang sanga way similya. Dili malarang, dili mahulak. Never everlasting power. Dili malarang, dili mahulak. Kayang tanan bahalag. O
Unsay na itabo ato, sila rin sa iyo na to. Ay, dong, si Bata do. Dapat lakaw na si mong size anyos ka. Daga dito ka. Asa day ka, oy? Day! Asa ka? Di ako sa kawas, day. Lingkod-lingkod, kanta-kanta mi na Pedro. To, anan, lakaw na taon. Nangita na to siyang size anyos. Dali sa Damian. Okay, day. Coming is Damian. Ay, paita, gini gwapo. Tayo itong asawa. Di makita na itong suod sa kauras. Mangita din ito. Ay, pagkakidor. Damian! O lagi, coming! Damate ni swat, day, ha? Kisa may nagbutang aning ref din hi. Ako, day. Ha? Naunsa man taong ka Damian? Uy, ibalhin na. Makasamo kay na diri o inig-agi na to. Adto na dito dapita ibutang. Kanang inig-abli ana, dili masangit ang pultahan. Dili masangit. Suwayi ra gud og abli, suwayi o, suwayi o. Para god, iba ikaw may nag-ingon nga anhan ibutang rib. Di haigot kung tuman sa gisulti nako. Ay, dili. Unsa man ka? Uy, syaro naman sad ka. Uy, wa ka makabantay ana o nga inig-abli nimo masangit ang pultahan. Nay o awa. Awa, tarawa, ibalhin na. Ay, ikaw ra bang kuy nagbuhat? Balhin na. Ah. Ano na ko si pangutan na diya, kapuya sa nimo, murason pa man ka. Kinahanglan nga inig-balik na ko, wala na diha ha. Kapoy ni mo kastorya. Paita ni sa wahay. Siya rin ingon nga anha di butang. Nya karon nanadiha. Pabalhin na sad. Ay, siya yun namin yung bitawag bayha nag-alsa ni rape bugat ra makini. Bida. Pero bahala na. Kidrot yan eh. Sound ako. Oh, naon sa kadamian. Kung sa nagnauni mo, mura naman nag-Biyernes Santo. Wa pa kagani mapagani kalagkalaw og Pasko, nag-Biyernes Santo naman ang nauni mo. Sapot ko preskat eh. Ngano naman sad, nag-ahuay na sad mo. Makalagot lagi kayo tayo. Kay ngano man gani. Tingnan ko niya gabi, nga ibalhin ang rape di rin napita. Lalo niya. Di, gibalhin na ako pagkabutang, pagmata niya, abi na ako malipay, nagyaw-yaw hinon. Kay ngano naman sad. Eh, kuhaan ko nang maglisod ko siya agi. Kanya, inig-abli ko na sultahan sa rape, dili ba, abli kay masagit. So, kung siya maayo nga ako, gibutang nga sir, binagsugo nga ibutang dito. Unsa may problema na. Ayan sa gipabalhin, kay lisod ko no taon diha. Kasabaan ko kong bayo. Ano ko nung gipugos ko na ako butang diha, baka nang nahibaw ko nung maglisod ang pultahan sa ripong abli. Ako na yung santa doon. Tabangan ta kagbalhin. Ya, sabi to rin ito ibalhin ron. Dire may kusina. Kanang ref, ari yun na ibutang sa kusina. Kaya mga sudan nga lutoon nun, ana man diha ipundo. Dili ka na diha sa sala ibutang. Sabaya mo, agparihala mong duha. Santa nyo, kidot, kalakihan. Sige, yaw diha. Dali na, tabangay kong balhinan eh. Tabangan taon ko tatay, pindong taon eh. Porbida, ibalhin na mong rip. Ikapoy naman ko. Unya? Nanay mo asawa eh. Malipay na natarong na natubutang ang ref. But, appreciate ka na bayan natay. Ay, bida. Arbagin na siya ikaw galingong kalibutan. Di na pasulti. Dili pa siya nagakanindot na anak pagkahimutang. Uy, nganong naaman na diha ang ref? Patay. Sabi ko? Da. Awa. Ingat. Uy, Damian, ngano man na? Day. Day. Ngano man eh? Ang unsa man, day. Kaning ref ba? Wala. Ngano naaman na diha? Kisa may nag-ingon mo nga ana diha ibutang. Tay pitong na yan! Tay pitong ah! Tay? Ay, opinyon naman itong ako, day. Porbidas tatay, makakot sa opinyon tay! Pagila mo! Opinyon rabitaw to. Mura mong mga senador da. Kusog kay mo ingon nga this is my opinion. You cannot ask mag-opinion. Kapoy ninyo, pang duklon tamong duharon. Day! Should be ayo diha, kapoy ninyo. Nya. Asa nila mo ibutang, day? Ambot lang, dili ko mo opinyon, oy. Ay, paita sa Ibutang na dito sa dawas, Damian. Paita, sus. Day, paita, gawas yan hinoon. Ibutang sa gawas. Kakidor, bihada! Hinay lang, Damian. Hinay lang. Asa lang yun tayo. Asa lang yun. Patay tag. Kada, masangit tag. Rape tayo yung maguba. Asa, patay. Kana. Kana, day. Okay, kana. Hinay lang yung butang, day. Hinay lang yun, ha. Hinay, ha. Ay, day, ako din, day. Butang ripa, oy. Sleep, day. Butang din, Butang man sa din gawas, oy. Ay, kasakit niya tao. Ang buti siya, oy.
Oh, napaman lagi ng bangko nga buak. Amawa. Hanggaw maginis damian, uy. Giinang ibutang sa gawas. Ha? Lagi maminaw ning kanahan, uy. Akbaya, at agtihon mataan is hubak na yan. Ay, tarak nga anak, di mo tayo sinaso sa auto ka rin, butang race gawas. Kisang kaya paggamito ni, dahil tao baka. Damian! Ah, Damian! dahil, di amis gawas. Ay, naunsa man day kang gisugo, uy. Giina na siya gibutang nis gawas. Mahakarog. Sus, kalami gini mo. Di ba nga ingon ko ibutang nis gawas? Oh, siya pa na ibutang sa gawas na ya? Kaning bangko nga buak, ibutang dias gawas kay madisgrasya ta ini. Ila, ano na sa gawas ang ref? Maha karon, labayo giti ka ani ambot lagi nimo Damian. Uy, kabulayog. Nganong gibutang na nimo dias gawas ang ref? Si Dadayan! Kaya ako, duklong kayo noong ka, ihubak ba ko diri buha ka, ha? Nganong gibutang lagi na ninyo dias gawas? Naunsa man mo ang ref? Nganong naablas gawas? Usay baligyan na ninyo? Dili. Kanya nganong naablas dias gawas? Abim ko na mo, kining rape, para mabutang di mo sa gawas, kining prinsipyo. Mayabag ka? Day, Yabag naman tingali ka, Damian. si Tatay Bagon! Usay na yan. Bukbuk ko, gano'n ka, busa na oras. Ako na yung ibo ito. Ay, ayaw paglalis niya. Mga hindi nga yabag baya mo. Kamu may nagpakanaog, anak. Hala, sige. Isa ka nagbalik sa taas. Usay na. Ay, Alas na ka rin nagbalik ang ref, ha? Tabangin, Isa ka tabangin, taas, tabangin. Oy, Damian. Nansa man ka, mauli ka rang udto? Ano mo, Day? Magsubak kog baboy og isda para sudantos pa ni udto. Unsa man, mauli ka? Oo, Day, muli ko, Day. Kana pa, dugay ko na makakaon ng sinubang baboy o sinubang isda taon. Sige, magsubak ko para sa atong paniod to. Ay, salaba taon, kahunahon na gitaon ka sa akong kong asawa taon, sugba taon, ha? Abi na ko, sardinas lang gihapon ta. Gihapon to sudan, sardinas nga gitlogan. Nya, nangayo kong sabaw ni mo ganiya. Sabaw man to, pero sardinas bitaw biswa. Sa gulang undog, paita. Sige, na pasireklamo diha. Mag-narration baya ta. Karong udto magsugbat ta. Yes, Day. Ang tinuod gusto na yun kay kong kanang mukha og sinugbang baboy ba og sinugbang isda. Kay dugay na mo yung taon kay kong wala nami kasuwag mga inaana, lami kayo. Kunutan, sardinas, paita lagi. Hay, mao nga, sa pag-ingon sa kong asawa, magsugba sa isda pa niyo to, lipay kay ko. Unya? Pre, ay, pre. Maot na ka? Di pre, let's break mo na to. Sa iyo lang ko, kay magsugba tao na kong asawa para sa mong pa niyo to. Sugba mo, pre? Ay, namawi lang akong asawa, pre, ba kay nag-away mong taon may gihapon. Yan, napapilim nga, aron ingnon nga, love kay ko niya. Yay. Mao nang iya ko gilutuag, sinugbang baboy, sinugbang isda, sinugbang unod, og tinagod-tagod nga ugat. Wow, wow. Ay, pagka, pre na. Ako dire, palit lang ako gisados. Ay, kuyog sa mo! Kuyog! Hangol nga. Dato mo ito, ay. Watay. Wow, ang taon, eh. Pagpagka, ninaw. Agay. Nya, nakapalit daw kagisado sa dani mo. Ha? Okay. Saan na ni mo, be? Saan man ako? Yatag din ako. Yata mo na. Oh, nya, aturo ko sa inyo yung bay. Yung malakar naman yung bay dire, pre. So, Bitaw. way problema kay makabalik rin tadayon. Oh, balik. Atol ka manood to sa inyo para makasugod na ba? Ang sasawa sa tagamay. Bitaw niya. Di kami ikaw sa kumisis. Hindi mo, ikaw, pre, may ikog ta? May ikog ta? Ay lang, pre, may ikog tay. May ikog ka? Ay, bitaw, pre. Ay, lang kay ikog, ha? Tuwa-tuwali man eh. Ano may ikog bang ka, ha? Tayo, ikog niya. Tana, ato tam niyo tos bay. Gi! Agirle! Kanangin nga akong gisado nga akong gipalit ba? Ikili ka na. Gidagin ako si Parinjo dito sa bay. Para adto pa panituhon taon. Diyan sa diyan nabot kami. Pre, mo ni yung bayay? Mao taon ni bayay. Gamay bayay. Injo ni Bajay. Ha? Ako ni Primay taon, pre. Akong payag. Payag ba gani ang pulos mo ni konkreto, pre? Dutan yung bayo. Ano tayo? Istorya na. Pikit ka rin si Rana. Tiri, pre. Day! Pepres!
Freske! Dali, pre. Lingkod. Yun na, katay sa tuwaron ta ng bago, pre. Una, lingkod, pre. Tuwaron na to. Day, magsuga, day. Gutom na kayo, day. Day? Anong sigam ng mata mo diya? Ha? Ay, napa ko'y gibuhat dito. O sige, buhat mo. Namalay kay bisitang da. Ako kauban, day. Ako kauban. Ako lang idataw ni Disbay. Aron-aron tayo ngaon ba? Bitaw. Pagsuka na ba yung mga on naman eh? Gutuman na ba yaw eh? Lingkod. Kaya ka. Aday, asa naman itong sinugbang lami kayo? Kay mga on naman day. Ay, kanang dong. Wara ba ko magpalit og baboy? Ha? Wa na lang ko nagpalit og baboy. Kaya tanaw na ko itong babuya. Muram tog double dead. Ha? Unya, ang baboy pag yun, murag anay. Murag gahi gitong babuya. Paminaw na ko. Mao nga, wa na lang ko magpalit og baboy dong, oy. Sige na, okay na. Palit pa ka kang isda. Oo, nagasugba kong isda. Ka na lang. Okay, rotanay. So ka na, asa mga isda, be? Kana ay, kanang kitabunan. Kani? Oo. Tanaw na to, be. Uy. Baya, no? Kani, day? Oo, kana. Kaning buwa. Buwal mo lagi ni. Lami kayo na ito sa lusuka dong, oy. Ingon ka kasi nung bang isda, buwan lagi ni. Ano man, kanang buwan, ina isda. Sus, ako na ni. Misaka mo akong uos dugo. Pre, nawag sa ko kadiyot, pre, ha? Ha? Asa ka? Ako tawag ko sa girli. Nga naman? Kadiyot sa... Saan mo sigirli, ha? Hello, girl. Niyunto na ka? Wapa? Oh, kuan, ay lang itong kana ka itong gihatag ni mong sundan, ha? Katong gisado ba? Oh, ay lang itong kana, kaya ako rin mukhaon na. Oh, kanon ako rin, girl. Sige, bye. Pre. Pre. Muna lang ko namin, pre. Ha? Kay doon na ito'y gisugo na ko ang manager. Pre. Ay, sugo, pre. Pasensya na ka, pre, ha? Pre, ugman na mo sugba, pre. Di na kong kawag sinugba, pre. Bawal ko, anak. Ida, ikaw yun ingon, ani pres ka. Ha? Patuga-tuga kayo, magsugba kag baboy, magsugba kag sudan nga isda o isda nga presko niya. Sinugbang buwan din eh. Kuno, lukus kong kauban na. Ibe ni mo. Anong gadawang sa kakauban? Yabag ang magkatinga. Karon na lang gabi eh. Karon ta magsugba. Ay na lang! Lutsi ko lang sinugba! Sabot ka! Uy! Perti yun akong wawan sa kauban taon. Kay nanghambog ko kasi sulong baboy, sulong isda ka mo taong sudan. Kunya, ako bigyan siyang gidaasa mo. Pag abot eh, sinugbang buwan rin ba eh? Paitaswa ha? Bida, ingnon ra ba ka nga nausab ang akong una-una, mauwan akong palit. Usaban, ay no, saan na ako akong asawa taon, o si buhato na kuha din niya. Mao ni akong problema aning bayhan na taon, kada bang mausab-usabon kay utok ba? Be, kamo be, mayo ka de? Be, kamo kuno, Ate Pres, be, kung sabi kasulti nyo na ito, Pres, asawa mo ka, Ate Pres. Bam, ikaw doon na bigay kay tambag niya sa mga Bible, Bam. Be, usaman, kung kamo'y pasultihon, dami yan. Lord, salamat sa tanan, Lord. Mama Mary, salamat sa mga kagapo. Ate Pres, good morning niya. May adlaw sa tanan. Sa tanan, Bam, good morning, Bam. Dong Pedro! Oy, good morning sa lutupan, oy! Lutupad. Good Ako morning ni sa lutupan. Kalimutan ko tabako megala ni Tony Natad, og nayang ikaw gasigog kuyog si Kwan. Milton, Siton. Mura sa ibong anak, si Kuyog. Oh, Mura ibong ikog. Uyawan to 16 anyos. Ate Jinjin, good morning! Good morning, Kuya. Happy anniversary, Ate. Mga mama. Anniversary dahil nilaro, no? Nilang ni Archie, Happy anniversary, Jen. Thank you. Yung mga mama, thank you kasi yung pagpalit sa Don Pepe Tabliya kay Tasang Energy. Happy, pirmi ang mga bata niya. Gawa sana, palitsan mo sa Diamond Yema, OBM Special Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. The best kayo na to, mga bata. Ato imo nun, ang karang yung Don Pepe Tabliao na dark chocolate kung gadahan mo. Unya, lami, magisan ka ng dark chocolate mga bata, pero para nako ang para sa mga bata, dark chocolate ay Don Pepe Tablia ka ng pure o di ba? Ang mga edad-edara na o mga dagko, mga teenager,
dark chocolate imna ninyo, lami kay na kondisyon kay taana. Unya kitang mga dagko nga murig silagan sa ato ang panimay sa ato ang trabaho. Ang atong imnon kinig yung kaping matapang nga kaya kang ipaglaban kay nindot kay ni imnon gyud. The best gyud kay ni daghaning mga sagol nga mga sangkap nga makapalagsik sa ato ang kalawasan kondisyon tabi sa unsa ato baton panington ta dito madlok nga daghan ta gibuton sa kadlaw kay basta makainom ta sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban yung ka adlaw tanan. Ate Pres? Okay, sendo na to karong adlaw. Si Damian, Ate Pres. Damian. Si Damian. Pero tayo kitang wawa taon niyang asawa taon. Ate Pres, kay lahi niyang asawa, kay may lumasaan, pero di buhaton ba? Ito nga nakapangimbitar sa siyang kumpare taon, amigo, kauban sa trabaho, pagabot sila, kinahambog mo siya. Magluto tarong ko andong sinubang baboy, unya sinubang isda. Perti imbitar taon niyang amigo taon, ang iyang bana taon sa iyang amigo. Pagabot ito, Ate Pres. Ininguman sa dousap ko una, wala lang kumukuhan, kay mura double dead man to ilang baboy. Pag-open sa'yo, tsaka nagsugba ka isda, nagsugba. Pag-open doon sa kaldero, mura tabon sa kaldero, gitabon sa plato, buwad Ate Pres, usak buok. Isda gyapon. Isda gyapon. Sa lami mo kay dito slubog buwad aw sa suka dong. Mao na yung problema ron. Saon ni sawa pakauwa lang tao ni Ate Pres. Saman kung ikay pasultihan ni Ate Pres. Kay yung ako para nako. Kani yung asawa marag mausap-usap ang hunahuna. Sabo-sabo. Why permanente? Why klaro. Why desisyon nga. Kuan lang dong Damian og unsa gali kanang ikaw lang mo trabaho din na sa mga panlitan ron mga hikay-hikay kaon-kaon kay mausab na imong mga asawa ikaw lang para sure gyud nga way kausaban ang imong mga plano inyo ang mga plano iging na taton imong asawa nimo hatalan ko dai kay ako lang kuan maawat ko sa iyo ako yung sugbad dia ana ra ang simple Ikalidas budget dong, karong klaro ging makasugba ka dong. Kana. Ikalidas budget. Kunin desisyon na dong. Hindi inungdan na. Kay magdas budget, karong klaro kang pasugba ka. Kana. Ana na lang, sakto na ka Pedro dong. Nga ikalidagis budget. Anya, Bam, ingon siya nga, doon na ba'y matambag diha, Bam? Sa ato ang Bible nga kanang musab-usab una. Be. Mabasag ginaturong babasa. Ang ka diri sa kuan sa Sirach 26. Ang giingon dire, palaran ang bana sa usa ka maayong asawa. Mapilo ang gitason siyang kinabuhi tungod sa iyang asawa. Apan kung maatras ka dire sa 25, Kapitulo 20, Kapitulo 25, versikulo 20, nga kita itulan og mga babae. Ano man? Sirach 25, verse 20. Ang usa ka bana nga hilumon nga may asawang tagaw-tawan sama sa usa ka tigulang nga nagtungas sa usa ka bungtod nga balas. So dili gyud sa matigayon kani asawa magsigig na tagaw-taw magsigig pa ni ka ibalin dito ibalin ning bangko way klaro rape bay pabalin no bangko ba way klaro unya musaad dili pud tumanon so magyud say klaro agyo. Hindi ko balhin tos gawas. Ipantuna ginado nga magkaklaro kay ingon na nga naa kay usahay di man nakalikayan nga naa kay arang-arang nga sudan imong dadon ko uban nimo trabaho yawat man sad makatilaw siya sa mayong sudan sa inyo kay pasalig lagi magsugbag baboy magsugbag isda tinud pero buwad na ba nga bukog kanang tuloy Mangsi. Mangsi. Gika piso. Pitula ginadong tungod kay kanara banggit ka ta trabahoan niya perting gutuma may kay kaon na inigkaabot wa day may tumatong sudan nga giingon na ako sa una kay ako naman ang sulti sa una hilig man jud kog kaon ka ng kamote linong ag kamote kan gikas eskwelahan niya inigtangas na mo ka sa among eskwelahan maglukdo ra ba may tahop o dili bugas kapuya ang abot man nimo gyud be sus pag-abot mo kay nahurutan mo di ang kamote ang linungag ang akong gisuwa og kanang kinudkod nga lubya ang panit sa kamote katim ko tuma panit sa kamote unya lamay man ang kamote suwa nimo kinudkod nga lubya usa panit kamote ka bagon hungit ka paakas kamote ingket kas kamote nya hungit pukat kinudkod nga lubya lamay kay puminaw wa na may unod pa ikaw na kung panit kasuway po ka bit bahaw ba nya isuwa ginamos ang ginamos ibutang spad ba nya ito tusluban sa bahaw na ina pa silian
Oh, mais. Oh, O palit ko puso, isuwag ka nun. Oh, kana, may lam. balik ta. Ah, Oh, unsa man gyud final lang ikakuan ani og kani mayana di gyud magserbe. Liban na sila mga anak mo sige sa paningka. oh, bitaw. Ang mga anak mo isla burag di ganahan mo uli ato na lula puyo. Mao yun. Yan sa plano nyo, ani ba, be? Kung kamo. Kayo ako, ani, ako lang, siguro, sa ako, hilig-hilig sa kong luto-luto. Ako lang, Luway sa mo dong, atong sa ato puyo dong. Atos, may pa dong. Ato ko dito dong. Ganiya ba? Ang anom, hanbab. Mukhaon ta kong panit. Nya. Ha? Nya. Nadamo nun? Panit sa unsa ba? Na-turn off man ko ate press. Yan Ano ba? lagi. Tulo. Murad dul. Abi na kong tawgon kong nindot. Ano sa ba Pre. Ngayon siya, dali na mami. Gumami mo na ako. Sababay mo na ka kalumanon. Kuna ko ang pasultihan.